5 ka mga lalaki ang gidakop sa PNP-CIDG sa Negros Oriental tungod sa ilang kalambigitan sa illegal quarry operation. Nasakpan sa akto ang 5 nga mga taga Negros Oriental, tulo usab ka mga dump truck ang nasakmit sa mga operatiba nga napuno sa graba. Matod sa PNP-CIDG Negros Oriental, nakadawat silang taho kabahin sa illegal quarry sa barangay Isugan, Bacong niadtong Biyernes sa hapon. Nakig-alayon-dayon sila sa buhatan sa Senro 2 sa Negros Oriental, Kapulisan sa Bacong, PNP Maritime ug sa Negros Oriental Provincial Police Office. Dihang nakonfirmar ang impormasyon, gironda sa hinusang pwersa sa kapulisan ang lugar diin nadakpan ang mga suspitsado human mapakya sa pagpresentar og quarry permit. Kasong paglapas sa Section 103 sa Philippine Mining Act of 1995 ang ipasaka batok sa 5 ka mga suspitsado sa taga-DNR. Padayon pang gikuhaan sa news team og habig ang mga dinakpan. The Senro is preparing for a certain documents, yung mga certification na ipapakita kay prosecutor upon filing of charges against them.